Atong tun-an ang pulong sa Dios sa sermon nga ang gugma sa Dios. Kaniadto, adunay nagpuyo nga usa ka pamilya sa mga kuneho. Ang batang kuneho mitubo hangtod nga siya kabalo na mostorya ug maanyag siya tan-awon. Usa ka adlaw, samtang ang amahan nga kuneho ug ang batang kuneho naglakaw sa uma, ang batang kuneho misulti sa iyang amahan. Papa, gigugma ba kay ko nimo? Siyempre, gigugma kay tika. Unya, gigugma ba nimo ko ingani kadako ug iyang gibuka ang iyang mga bukton? Ingon nga usa ka bata, bisag unsa pa kalapad sa iyang pagbukad sa iyang mga bukton, dili kini mainat ug mas layo pa. Busa, mingon ang amahan, mas labaw pa diha ang akong gugma kanimo, ug iyang gipalapad ang iyang mga bukton nga mas dako ug mas halapad pa. Nagtuo ang bata nga mas gigugma niya siya. Apan, gikumpara niya ang iyang mga bukton sa mga bukton sa iyang amahan. Wala gani kini nakaabot miskang katunga sa kalapad. Busa, nagunaw na siya. Unsaon man ako pagpakita nga mas gigugma nako siya, nagsugod siya og lukso-lukso sa palibot. Samtang nagingon nga, gigugma ko ikaw ingani kadako, misulay siya sa paglukso kutob sa mahimo. Apan isip usa ka bata, dili siya makalukso ug taas kaayo. Papa, unsa kadako ang imong gugma kanako nangutana siya. Ang amahan nga kuneho misugod og lukso samtang miingon, gigugma ti ka ingani kadako ug milukso siya ug taas kaayo nga ang iyang mga dulunggan milapas na sa taas nga mga sanga. Ang bata dili gayud makaabot sa kadako sa gugma sa iyang amahan, bisan unsa pa niya og paningkamot. Pinaagi ni ining mubo nga storya, gusto na akong isulti kaninyo nga bisan unsa pa nato ka gihigugma ang Dios, dili nato mapuno bisan katunga, bisan ang usa ka ikanapulo o usa ka ikagatos sa gugma sa Dios. Gibasa nako kini nga storya sa usa ka libro sa mga bata. Bisag unsa pa kadako ang gugma sa mga anak sa ilang mga ginikanan, limitado ang ilang gugma. Apan ang gugma sa amahan ug inahan, bisan pa man kini ipakita sa yanong nga paagi, kanunay kini nga dako. Kini nagpasabot nga dili nato makumpara ang katas-on ug kalapdon sa ilang gugma. Busa, gay na nato og panahon ang pagkat-on nga pinaagi sa hustong pagsabot sa gugma sa Dios, dali natong makumpleto ang ebanghelyo ug matinud-anong makatuman sa tanang regulasyon sa Dios ubos sa iyang grasya. Niini nga panahon na, kung ang usa ka tawo mapakya sa hustong pagsabot sa gugma sa Dios ug mosimba lang, magsangyaw o maapil sa kalihukan sa ebanghelyo, dili sila magdugay. Sa laing bahin, kung husto ang atong pagsabot sa gugma sa Dios, mahimo natong ipadayon kining buluhaton sa ebanghelyo bisan sa usa ka libo ka tuig. Kung dili, mahimo kining usa ka ebanghelyo nga gisangyaw lamang alang sa atong kaugalingong kalipay. Kung wala nato masabti ang tinuod nga kahulugan sa ebanghelyo nga gusto sa Dios, buhaton lang nato kini nga walay tinuod nga pagsabot. Dayon, mobati kita og kakapoy, magatubang sa mga kalisdanan, ug makasinati og kakulang sa kalipay. Busa, kinahanglan padayon natong madiskubrihan ang gugma ni amahan ug inahan sa tanang pagtulunan sa Biblia. Ug matinud-anong mulakaw sa dalan sa ebanghelyo uban ang kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pasalamat. Atong tun-an ang bahin sa gugma sa Dios, pinaagi sa pagpakli sa John chapter 3 verse 16.
Atong tanaw ng chapter 3, verse 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug ang iyang mga anak sa kalibutan. Dili ba kini ang hinungdan nga miani siya dinhi sa kalibutan, ingon nga bugtong anak, naghalad siyang lawas ug nagpaaga sa iyang bililong dugo sa krus, aron kita makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan? Busa, ang pagtulunan nga gihatag sa John chapter 3, mao nga ang Dios nahigugma sa iyang mga anak sa kalibutan. Atong susiyon ang detalye kung sa unsang paagi gihugma sa Dios ang iyang mga anak pinaagi sa Isaiah chapter 53. Atong tanaw ng Isaiah chapter 53 verse 1. Isaiah chapter 53 verse 1. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya'y kaambong nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Gani, walay mo tan-aw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Verse 4. Apan, giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos, ug gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani, gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, ug wala musubay sa hustong dalan. Apan, siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa iyawan, ug sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan o makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos ug pagpasakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. Inikatapos siya mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya mo'y mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay gihatag man kaniya ang iyang kinabuhi. Og nahiagom sa angay nga dangatan sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tawo ug nagampo aron sila pasayloon. Diri, ang senaryo diin ang Dios kisamaran tungod sa atong mga sala, ug ang atong pagkadautan gihulagway sa mga propesiya ni Isaias. Pinaagi sa propesiya ni Isaias, atong makita nga ang Dios Amahan ug Dios Inahan nagpas-an sa tanang sala sa ilang mga anak. Nagpas-an sa maong mga palasanon diha kanila. Walay usa nga nagtudlo kanato niini.
Apan gikan ni ini nga panglantaw, ang Dios aning kamot sa paggiya ug pagluwas sa iyang mga anak. Ang Biblia nagingon nga iyang gipasaan ang tanan natong mga kasalanan. Adunay daghang mga sugo sa Biblia, apan unsa ang labing importanteng sugo? Adto ta sa Matthew chapter 22 verse 35. Chapter 22 verse 35. Unya, usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana, magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Si Jesus mitubag, igugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong hunauna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Kung ikumpara sa gugma sa Dios, dili nato maabot ang gilapdon sa iyang gugma, bisan unsa pa kalapad ang pagbukas sa atong mga bukton. Kung ikumpara sa gugma sa Dios, dili gyud kita makaabot sa kataas sa iyang gugma, bisan unsa pa kataas ang atong paglukso. Gipas-an sa Dios ang tanan natong mga sala nga wala gayud moingon, kini makapaguol o kini lisod. Gibubo sa Dios ang tanan alang lamang sa pagluwas sa iyang mga anak gikan sa ilang mga sala. Busa, unsay ginasulti sa Matthew chapter 22 nga atong buhaton. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Siyempre, sulod nining labing importanteng sugo, anaa usab ang kahulugan sa iyang unod ug dugo sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Labaw sa tanan, kinahanglan natong tumanon ang ebanghelyo nga hustong nasabtan ang gugma ni amahan ug inahan aron kita makabuhat uban ang hingpit nga pagtuo. Dili ba nga kita makasunod sa dalan sa Dios? Dili pinaagi sa pagtuo nga makita sa uban. Kung dili isip usa ka relasyon tali sa Dios ug sa atong kaugalingon. Ang Biblia nagtudlo kanato, higugma ang Ginoo nga imong Dios. Kini ang una og labing dako ug labing importanteng sugo nga nag-awhag kanato sa pagbaton ug pagtuo nga nahibalo kun unsaon paghigugma sa Dios. Kung magatubang kita bisan sa gamayng kalisdanan, moingon kita lisod ug mobati nga gidaog-daog tungod lang kay dili nato mahimo ang tanan sumala sa atong gusto. Ang pagbaton o gingon ni ining mga pangunauna murag kinaiya na gyud sa tawo. Apan, kung atong hunaw-naon nga ang Dios nagpugong sa iyang kaugalingon sa pagbuhat sa tanan nga iyang gusto tungod kanato ug naghalad siyang kinabuhi sa pagluwas kanato, dili lang nato sabton nga ang walay kinutubang sakripisyo o gugma ni amahan o ginahan kay naglangkob lang sa dugo nga giula sa krus. Kinahanglan natong unaw-naon nga milungtad kita karon ug ang bag-ong kasabutan namugna pinaagi sa mas labing dakong sakripisyo. Bisag unsa pa kadako ang pagigugma kay amahan o ginahan sa tibok natong kasing-kasing, hunauna ug kalag, ang gugma sa Dios mas labaw pa kaysa atong gugma alang sa Dios. Dili gayud nato kini kalimtan. Kung atong masabtan ang gugma sa atong langit nung ginikanan, dili ba nato mabalik ang atong original na kahimtang? Sa 1 Corinthians chapter 15, unsa ang gingon ni ini nga mahitabo sa katapusang panahon, kitang tanan kalit nga mga usab. Amay mayaong adlaw nga ang atong mortal nga mga lawas mausab ngadto sa immortal nga mga lawas kay paspas nga moabot. Ug ang labing importante nga butang ni ana mao ang hustong pagkaamgo sa gugma sa Dios.
Aron kita makalakaw sa dalan ni Aman ug Ginahan, ang Dios naghatag kanato og misyon sa pagsangyaw, dili ba? Ang tanang mga balaan sa tibuok kalibutan makugihong nagpahigayon niini nga bulahaton. Bisan pa man sa mas maayong kahimtang o sa mas lisod nga kahimtang, nagkalain-lain ang sitwasyon sa matag usa. Apan para nako, nagtuo ko nga kadtong nagasangyaw sa ebanghelyo sa mas lisod nga mga sitwasyon, mas makabati sa gugma sa Dios sa mas lawom nga paagi. Siyempre, ang pagtuman sa ebanghelyo sa mas maayong kahimtang kay maayo. Apan kung kita mubuhat sa ebanghelyo sa mas lisod nga mga kahimtang, makakaton gyud kita sa sakripisyo ni Amhan ug mga kalisdanan ni Inahan kaniadto. Busa, ang titulo sa sermon karong adlaw mao ang gugma sa Dios. Tungod kay ang mga balaan sa unang simbahan nakasabot pag-ayo sa gugma sa Dios, ilang giisip nga usa ka dakong kadungganan ang pagatubang sa pagkamartir sa mga ampityatro sa Roma. Sa dihang gipailalom sa daghang mga paglutos ug nahimong pagkaon sa mga leyon. Atong ablihan ang Acts chapter 20. Acts chapter 20 verse 22. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Nabatunan ni Apostol Pablo kining matanga sa pagtuo sa dihang hingpit niyang nasabtan ang gugma sa Dios. Busa, siya makahimo sa pagsulti nga ang paghalad siyang kinabuhi alang sa ebanghelyo usa ka gamay ra nga butang. Mobalhin ta sa chapter 21. Atong tanaw ng chapter 21 verse 10. Samtang dito kami sulod sa pipila ka adlaw, niabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol sa kanamo ug gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil ug kamot ug miingon, mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tagiyan nining bakusa gapuson sa mga Hudyo sa Jerusalem sa ingon niining paagiha ug gitugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudyo. Sa pagkadungog niini kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mitubag siya nganong nagilakman kamo ug naghatag kanako kaguol. Andam kong mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Hesus. Ang panghuna-una ni Apostol Pablo ug ang pagtuo sa mga balaan sa unang simbahan nagpakita og dakong gugma sa Dios. Tungod lamang kay sila mituo kang Hesus, sila nagatubang ug nagkalain-laing mga silot sa usa ka nasudnong sukod. Lakip na ang paggamit kanila isip buhing mga kandila. Apan, wala sila mosulay sa paglikay sa maong silot. Hinuon, sila miingon, pagkadako sa gugma sa Dios. Sila adunay tinguha alang kang Kristo ug paglaom alang sa gingarian sa Dios. Ang ilang pagtuo kanunay nga nakasentro sa mga pagtulunan sama sa ayaw tuguti nga mawala ang imong pagtuo bisan adunay mosulay sa pagkuha niini gikan kanimo kaya walay katapusang gingarian sa langit maimo. Gibay-biyay sila, gilatigo, gigapos o gipriso, gipangbato, gigaba sa duha ka bahin, gipamatay sa espada, nagkinabuhi sa kapobrehon, kasakitan o pagpanamastamas. Ang mga sitwasyon nga ingon ani dili gani moabot bisan sa usa ka ikagatos nga posibilidad nga mahitabo sa atong panahon karon. Karong panahon na gipamubo sa Dios ang gidak-on sa paglutos kaysa sa nisinati sa unang simbahan.
Bisan sa maong mga kahimtang, ang ilang pagtuo nagpabilin nga lig-on tungod kay adlaw-adlaw nilang gipainomduman ang gugma sa Dios. Busa, bisag unsa pa ang ilang nasinati nga paglutos og kalisdanan, wala gayud nila biyai ang ilang pagtuo sa Dios. Atong tan-awon ang sitwasyon sa unang simbahan. Atong tan-awon ang Romans chapter 8, verse 35. Romans chapter 8, verse 35. Busa, kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa gingon sa kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon, nahisama kami sa ihawonon nga mga karnero. Dili, hinuon taliwala nining tanan, mahingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga naigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan siyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayud bisan unsa sa mga binuhat nga unsa makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Walay bisan unsa sa kalibutan nga makapaputol sa gugma. Koneksyon, tali sa Dios ug kanato. Tungod kay ang mga miyembro sa unang simbahan nakasabot niini, sila andam sa paglakaw sa dalan sa pagtuo nga dili komportable. Pila ka mga bituon ang naa sa universo, bisan sa mga galaksiya nga moabot og gatusan ka bilyon, daghan na ang mga bituon nga susama sa kalibutan ug adlaw. Adunay kadaghanon sama sa gidaghanon sa 200 bilyon ka mga bituon nga naghimo sa kalibutan nga daw walay hinungdan. Apan, ang langitong amahan ug langitong inahan mianhi dinhi sa kalibutan alang kanato. Ang simpleng pag-abot nila naghatag na kanato ug dakong pagpasalamat. Ang mga balaan sa unang simbahan nakaamgo nga walay makapahimulag kanila gikan sa gugma ni Kristo. Bisan pa unsa kini kabililhon. Sanglit na sabtan nila sa husto ang espiritu sa gugma o gugma alang sa Dios, unsay ilang naangkon. Nakaangkon sila og pagtuo. Unsa pa ang ilang nakuha? Nakabaton sila og paglaom alang sa gingarian sa langit. Kinahanglan nato igugmaon ang Dios. Kung walay gugma sa Dios, ang pagtuo dili mo lambo ug ang paglaom dili mo tungha. Gani, unsaon nato pagigugma sa Dios? Sa tibok natong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Gisulti ni Jesus, kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Kung ang gugma sa Dios wala magpuyo kanato ug wala nato kini masabtan, dili gayud kita makalakaw ni ining dalan sa pagtuo. Sama ni Judas Iscariot, kita magbudhi sa tunga-tunga, umapakya sa pagkumpleto sa dalan sa ebanghelyo, nga mohawa paadto sa kalibutan. Kita mahulog sa litag sa binuang nga pagtuo. Bisan tuod ang Dios makatagamtam unta og malinawon nga kinabuhi sa langit, mianhi siya dinhi sa kalibutan diha sa unod. Kini nagpasabot sa iyang determinasyon nga mag-antos alang kanato. Bisan pa sa pagbiyay-biyay sa mga tawo, si amahan ug inahan mihukom sa pagpanalipod kanato hangtod sa katapusan. Ang mga balaan sa unang simbahan nakasabot nga ang ilang paglungtad na himong posible pinaagi sa ilang balaang pag-antos o gugma. Sa ingon, makaangkon sila og pagtuo nga dili takos ang kalibutan. Niini nga panahon usab, nakadawat kita og dakong misyon gikan sa Dios sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Sama sa atong nakita sa libro sa mga buhat,
Giisip ni Apostol Pablo nga dili importante ang iyang kinabuhi aron sa hingpit nga pagtuman sa misyon sa Dios. Kinsabay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Gipasiugdan ni Apostol Pablo nga walay bisan unsa niining kalibutana nga makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Iyang giingon nga dili mahunaw-naan ang pagbiya sa lalom nga gugma sa Dios o pagtrato niini nga murag walay bili. Tungod niini nga rason, ang mga apostoles ug mga propeta uban sa tanang mga balaan sa unang simbahan wala mahadlok sa bisan unsang katilimbanong kakulangon. Kung dili nato masabtan ang gugma sa Dios, dali ra kitang muundang. Wala kay balo kung unsay gibuhat ni Amahan o ginahan para kanato. Kita magunaw na, karon Sabado, busa kinahanglan kong muadto sa simbahan, ug muadto lang, dili alang sa atong kaluwasan o kapasayloan sa mga sala, kundi alang sa atong mga lider. Kini sayop nga direksyon. Nagsalig sa gugma sa Dios, kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon, kiunsa man kita paggiya sa Dios. Unsa nga matang sa himaya ang iyang gibiyaan sa langit, aron moanhi dinhi sa kalibutan, unsang matang sa pag-antos ang iyang nabuhat alang sa atong mga sala. Kinahanglan nato nga isa-isahon nato gunahuna kini nga mga butang, sama sa giingon sa Romans chapter 8. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gay bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Bisan unsa pa nga mga pagsulay o mga paglutos ang moabot kanato, kung atong hinumduman ang gugma sa Dios, siya nagsaad sa pagdala kanato balik sa atong langitnong yutang na tawhan. Dili ba apil sa bagong kasabutan ang tanan nga mga pagtulunan? Diha sa bagong kasabutan, adunay unod ug dugo ni Kristo nga halad nga nagpasabot sa gugma sa Dios. Tungod kay ang gugma nga nagluwas sa iyang mga anak pinaagi sa iyang unod ug dugo, anaa sulod sa bagong kasabutan, kita kinahanglan nga matinud-anon nga motuman sa mga tulumanon niini hangtod sa katapusan. Magbaton kita og mapasalamaton na kasing-kasing alang sa gugma sa Dios sulod sa bagong kasabutan ug makaamgo sama sa nakarecord sa Romans chapter 8. Walay bisan unsa sa kalibutan nga makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Unsa kaha kadako ang gugma sa Dios kanato nga mianhi dinhi sa kalibutan? Ngano nga ang Dios nahimong sakripisyo alang kanato sa makadaghang higayon sa tibok panahon sa daang kasabutan. Tungod sa daghang nahimong mga sakripisyo, natukod ang bagong kasabutan. Mga igsuon, wala kini gihimo gikan sa bisan asa. Dili lang kini gibuhat sa usa ka adlaw sa lawak sa itaas ni Marcos uban sa mga pulong, kining pan maong akong lawas ug kining kupa maong akong dugo sa bagong kasabutan. Gikan sa pisikal nga panglantaw, murag ingon ni ana, apan sa spiritual nga kalibutan, ang mga kondisyon sa pagtukod sa bagong kasabutan sa katapusan na tuman pinaagi sa dili maihap nga mga sakripisyo sa Dios. Kung atong hunaw-naon ang regulasyon sa mga sakripisyo sa daang kasabutan, ug ang tanang mga buhat sa pagtuo sa mga apostoles sa bagong kasabutan, atong makita nga ang pagtuo migawas gikan sa hingpit nga gugma alang sa Dios, ug pinaagi ni ini nga pagtuo sila adunay paglaom sa langit. Busa, nanginaot ko nga imbis mo bugnaw ang atong pagtuo tungod sa bisan unsang pagbutang-butang sa atong palibot, mulig-on na hinuon kini kada adlaw pinaagi sa atong gugma sa Dios. Bisag unsa kadako ang atong gugma sa Dios,
Kini mahimo lamang sa makalapad sa usa ka bata nga kuneho nga mituy-od sa iyang mga bukton. Bisag unsa kataas ang atong gugma sa Dios, dili kini makalabaw sa kataas sa paglukso sa bata nga kuneho. 하나님을 향해서 더 할 수 있는 사랑이 없습니다. Bisan pa man nga gihatagan kita sa Dios sa iyang dako kaayong gugma, wala niya kini gipanghambog. Kung siya mo ingon kada adlaw, gigugma ko kamo niini kadako. Mahimong mabugatan kita sa kadako o kadaghan sa iyang gugma. Ang Dios hilom nga nahigugma kanato nga walay pagsulti bisan usa ka pulong. Kita kinahanglan nga magpadayon sa pagdiskubre niini, mangutana sa atong mga kaugalingon, unsa ang atong mahimo para kay amahan o inahan, unsaon nato paghatag og kalipay og himaya ngadto kanila. Kinahanglan natong ibutang sa una-una kining mga pangutana ug maningkamot nga mabag-o pagbalik ngadto sa maymayaong kahimtang nga atong natagamtaman kaniadto. Taliwala niini, ang labing importanteng aspeto mao ang gugma nila amahan ug inahan. Kung atong maamguhan ang gugma nila amahan ug inahan, mahimo kitang mausab ngadto sa atong orihinal nga matahom nga kahimtang isip mga anghel. Naglaom nga kita ang manguna sa pagluwas sa kalibutan uban sa pagtuo, gugma ug paglaom nga pito kapilo nga mas lig-on kaysa mga balaan sa unang simbahan. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.